So oras tanan, may gabi ka na itong tanan. Okay, pasalamatan na sa itong ginawa, nga nagkatambong taning Santos nga misa, aron natin sa siya mapasalamatan sa mga grasyang ato nadawat. Ha? Sa kadaghan sa grasyang ato nadawat, angay lang ato siya pasalamatan. So tagaran ang ginong usa ka masipang pakpak. Pak! Okay, perfect diri sa tubangan. Ha? Inauton ta sa mga nag-online. Ha? Inana sa sila ka perfect. Okay, no? Ang butang na kung kabantay mo, na mga butang nga kailangan mo i-connect, ha? Para maka-function yun, di ba? Murag saksakanan bas kurente, no? Nga imo dyan siyang i-saksak sa iyang saksakanan para kini makasiga. Murag sa pagkaon, ha? Nga ang kanon o ang sudan, kinanglan nga magkugyog yun, no? Aron magkaon yun nato sa baba. Ningon sila nga, kanak mo ng pasas, isagol, no? Sa kanang itawag na to og pasta o kira, ha. Bisan gani ang pineapple isagol sa pasta o kira. Pero kanang lugaw, no, ngabi na to na isubak nga manok, no, nya di ay himan-himan luya sa dili na pwede, no. Samot mabutang nga sama nini, no. Sama sa gugma, ha? Kinahanglan makakonek ang duha ka kasing-kasing, ha, para sila magmugna og malig-on nga paghigugma ay. Sa inyo sa kababay, naghilak. Nga naman, kay gibiyaan siya sa iyang uyab nga siman. Ningon taong tambay, sa arni pa kanako, day. Di yun tika pilakon, pero di sa tika pakanon. Paitang, kaya maling nga pagkalison, yun, no? Dahil sa kalalaki, ng utas babae, sa day, kano sa di ka magbinyo. Ciao niya ra, ka na mag-edad ko, 26, ana. Ningon sa rin babae, ikaw di ay, kano sa ka magbinyo. Ciao niya ra, kung mag-edad na kang 26. Paitang. So magkakonek yun, no? Parang sa blackboard, no? O sa atong estudyante pa, ha? Mag-connectar yun para doon tayo makatunan. Ningon din Maestra Pedro, yes ma'am. Sa mathematics ba, kindly solve the problems on the board. Nitindog si Pedro. Pag abot sa blackboard, yan ipapas ang problem. So, sa problem solved, ma'am. Paitang man yung magkadaghan ba, no? Nga sa atong kinabuhi, no? Bisan sa mga batanon karon, ha? Kailangan magkikonek yun sila sa mga uso. Di ba uso na karon mga tato-tato? Kaya nga naman, basta na kay tato, astig ka, ha? Na itong amahan siyang amigo sa baga ba, kung anak laki ba, nagpatato siya, astig, di ay, siya, astig o taon. Nga naman, asam siya nagpatato na pitya sa iyang kilay. Paita, kaya nga pagkalisod ba, no? Nga mo nang inana sa atong tagsa-tagsa kikinabuhi, no? Mauna nga sa itong ebanghelyo karon, makarelate kita nining butanga, ha? Nga kinanglan, mununod kita, ha? Karon, daghanam karon ka ng mga nindot nga mga kayuhan, no? Kaya mga bisyo, murag nangawa na, no? Gamay na lang kayo musuyop. Mo nang mag-uwan, mubaha na gyud sa kulon. Kaya nga naman, hasta ang imburnal, di naman musuyop og tubig. Sa may mga connections ba, no? Mo nang nga natong Ginoo sa itong ebanghelyo, ha? Ako ang punuan o kamo ang mga sanga. Kung ang mga sanga imong tangtangon gikan sa punuan, dili kini mamunga. So kinahanglan connected yun, ha? Ang bunga, ang sanga ug ang punuan. Sa English nila tingnan, vine and the branches, ha? Nga Ginoo ang vine and we are the branches, no? Nga sa atong ginabuhi kinahanglan gyud nato ang grasya sa Ginoo gawas sa atong pagpaningkamot, no? Ninumdum ko sa una ni take og board exam, nakinumdum dai ko, no? Kung wa pa ang grasya sa Ginoo di ko makapasar. Dili igo ang atong pagtuon kung dili kita tabangan sa grasya sa Ginoo, ha? Nisan igo nga magsige kag ampo nga makapasar ka pero wa ka magtuon. Wa gyapon sige lang connected yun ang duha. Mo nang sa maragtiayon, mao ni atong ginapangandoy, ha? Connected yun ang asawang bana sa ilang gugma para nindot ang ilang kaminyoon. Nindot kay mga magtiayon nga magistoryahan magagawa ay. Nya magkanugay nag-away. Ingon yung bana sa day mura kag select na day. Nga naman yummy. Sa dong mura sa kag Toblerone chocolate nga naman very sweet. Insa day mura jud kag kanang Starbucks. Nga naman sa affordable. Wow, ikaw sa dong mura kag Jollibee. Nga naman langhap sarap. Sa dong mura sa kag Larsian. Nga naman barato ra. Ikaw day
mura sa kagpungko-pungko, nga naman, slightly dirty, sa pagtaro ko, yung magkadugay ba, magkalaay, no? Oh, magkasakit lang, dahil mura ligag pinirito, nga naman, imong naong oily, sa ikaw sa do, mura kang sinugba, nga naman, ang naong ni mo, nigra, kaya mo nga pagkalisod ba, no? Sa do, mura ligag buwad, nga naman, animaho ka, ikaw sa day, oh, no? Nga naman, lahi sa nimo, mura kag inununan, nga naman, inimahong aslom, sa adobok ka, ikaw sa panos ka, ikaw potot, ikaw sa baong ilok, magbuwag ta, and they live happily ever after separately. Sumut-sumut inanaw taba, no? Nga magkadug kay magkatamis, ha? Mo na naging nga Ginoo kun wa ang sanga sa akong bunga, aw sa akong punuan, di gyud mamunga sakto sa Ginoo, no? Tanawa nga itong matanong, tangtangig mga sanga, no? Ang sanga mamunga ba? Dili, no? Mo na nga importante yun sa itong kinabuhi, no? Haron mo produce ang maayong bunga. Mo na nga sa pagtinabangay sa usag-usag, connected, nindot yun ang resulta. Tanawag magluto-luto ta, magtinabangay, di ba? Nindot o lami kayo ang sudan. Nangutana itong bata sa iyang amigo, sa inyong sudan. Green leafy vegetables with little seafood. Wow, lami ang sudan na. Saan siya salad? Sa diliaway. Yung sabi na, utan. Bisaya, pagchoray. Inyo na yung sa inyong sudan. Fish fillet with spicy ingredients. Wow, lami ang sudan. Saan siya sa buwan? Gibutang ang tamatis. Kaya maningan pagkalisod ba? Basta importante, nga nindot ang kita, no? Mao na nga ang tanom, haron mo nindot pag ang bunga sa iyang mga sanga, kinahanglan nga imo yung pagaputlan, imong triman, ha? Sa ato pa, sa itong kinabuhi, mo sa itong ikinahanglan, nga sahay, disiplinahon ta sa Ginoo, ha? Haron ipakita nga mo nindot ang atong pagtubo. Nga say makarelate sa itong mga ginikanan, no? Nga say stricto sila, pero para dahil sa ato ikayuhan, di ba? Ano say mga ginikanan na padlungon ang mga kabataan, bata pa gani ka, uyab-uyab na. Ay sus, day babae, no? Nakitaan sa iyang uyab nga nay gigakos nga lalaki. Tuulog ta sa iyang uyab ang laki, sumbagon, hapla. Lagutas babae, siya magbuwag ta. Siya nga naman, nganong imo man itong ikulata, nganong igakos man siya nimo. Siya bali ka kailan yan, siya kinsam na ito, ako tong amahan. Nagbuwag, no? So mo na kailan disiplina, yun, no? Mo na ka-importante nga manindot yun ang pagtubo sa tanong. Kung dili, putlon kini og ibalibag. Wow, nakasuway naman ang nag-reject mo kay kuwang sa quality, ha? Bisan sa atong mga ginahimo, bisan sa atong pagtuo. Imagine, ilabay na lang ta, ha? Padong ato sa impyerno kay watay nahimo nga maayo nga pag-umol sa atong pagtuo, no? Bisan sa atong mga gibuhaton, ha? Dahil maestra, di nga siya may estudyante, no? Okay, class, pag-drawing mo og isda, no? Si Pedro taon siya. Unsa man Pedro kahugawan na imong drawing siya, ma'am, ginamos man ni ma'am. Paita. Pero manigan sa inyo, ha? Mao na nga makapahinuklog kita sa mensahe, ha? Sa atong pagbasa karon nga kita rin tanan nagagikan ang atong kinabuhi sa Ginoo. Kung wa ang Dios, wa sa tay mahimo, no? Di ta makabaton og kinabuhi. Mo din ang importante yun, no? Nga kinabuhi ginaumol diha sa grasya sa Ginoo, no? Na nagyaw-yaw ba kay ano kunong ang balot doon na may tubig. Sana ano na may tubig ang balot. Ay nitubag ang balot ay ang manok tsaka mo ba'y mapriso 18 ka adlaw, no? Sud sa itlog dili ba mo kapuyan, no? Dili ba mo mangihi, di mangihi yun mo sa mga ng sabaw. Pero may gingon sa Ginoo ba, no? Nga doon nagikinabuhi, ha? Yang atong kinabuhi atong ipaambit sa uban diha sa pagtinabangay. Kabantay mo mo karon nga usahin na uso na ang pagpamaligya ka ng mga internal organ. Hala, mga atay sa tao ipamaligya bisod sa tunay sa kawadon. Dagay sa kapatay gikuag atay. Da unsay ni nabilin? Letter P, no, kay patay, gikuwag atay. No? So, mo naging sa Ginoo nga grabe ba, no? So, ang pag-inambitay, kay dinigi pa matuol lang sa Ginoo, ha? Ang atong pagtuog, pagsali kaniya, kinang muhaom sa kabubuton. Kaya kung atong pagtuo, walay ginahimo, patay. Mo ng faith without works is dead. Imagine, ha? Kung ang imong ginahimo, no? Na pagpadayag sa imong pagka-Kristiyano, why unod,
kini why pili. Mao na usahay bitaw. Makakita tang mga tao, wow, kada Domingo simba, pero Lunes ngadto sa Sabado naglilibakay na. Ningar ba sila nga kuman libak na imo, ayaw dai mag-inom og tubig. Nga naman kay mapas mo na niya inyong simod. Pero may yung siguro nga i-control unta, ha. Mao na nga sa tong kinabuhi mo nitong nanaon, ha. Nga sa matag samad do nagitambal, ha. So there is pain because there is a future gain. So kinahanglan jud ta nga mag-antos kaya gikita giatiman sa Ginoo o kinahanglan sa tang mo connect sa Ginoo aron magpabilin sa atong kalit-on. Yaman ito yan po sa Ginoo, ha, nga magkadugay magkatubo ta ang atong gugma kaniya aron sa magkadugay nagkadaghan sad ang grasya nga atong madawat. Amen. Paliho manindo. Karon magampo kita sa langitong Amahan. Diha sa atong pagampo na sa nagatuo ako. Kitang tanan. Nagatuo ako.